Good morning mga ka-Flipax. Maing buntag ang atong duhaton karon kay magprito ta og letchon. Mga ka-Flipax, tanawan ninyo. Mao ni kinabuhi sa probinsya. Diri sa akong hometown. Mga ka-Flipax, I'm back. Oh. Mga Flipax, muna among pamahaw letchon. Flipax, diyan na ako in-slice nga letchon ug ako nang prituhon. Sa dili pa butangan pa nako siya og timpla. Flipax, ato ng pritohon. Prito na ta. Flipax, ato ng sokdan. Flipax, sumana ang akong pinirito nga letchon baboy. Crispy, pagudpod. So okay guys, mga ka-Flipax, una ta.